Manlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan, karon ako asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, uhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mga gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtunon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita.
Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat kanimo nga bisan pa sa mga kakulian o Dios apan sa gihapon mabati pagihapon kini nga programa sa kahanginan. Magapanalangin unta ikaw ni ini nga programa, panalangin ni kini nga estasyon nga unta o Dios pinaagi sa pagpasabot sa mga pulong sa kaluwasan, daghan ang mahayagan og imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo, pagadawaton ug madawat namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan. Ato sa ning hatagan og kahigayunan ang pagtanaw sa pipila ka mga text message sa ato nga cellphone. Okay, Kuya John, daghang salamat nga bisan tuod ang radyo ug wa na makatingog pero makita pagihapon namo sa Facebook Live. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa, Kuya. Daghang salamat. Okay, napatay basahon. Sir, ug mahimo ang akong mga apo ug anak nagsunod naman unta sa inyong program kanus-aman maulii ang radyo. Na dili pagyud mi ana makakuan, di pagyud mi ana maka-declared og kanusa tungod kay ipadala pa man ni og Manila unya kinini ang unsay damage ani unya may lang og ana sa Manila og mapariha sa nangaging mga panahonan nga adto pa sa uban nga nasod madugay-dugay pa ni pero ni alang gid usa ta nagtiis karon dinhi sa live sa Facebook nga kibali video di watay audio manandan ko na to video audio mabati makita no. Okay, di ta maglangan mga higala si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili dinha ang ato nga monitor aron makita nato kung diing lugar o din dapitan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga makahigalaan, atong mga pinalangga nga makaigsuunan kutob sa naglantaw karon sa ato nga live. Amo kamong gina-welcome kinasing-kasing dinhi sa ato nga tulumanon. Pwede na mo higalang maka-text namo ni Brother John. Pwede makapadalag mo mensahe there's comment section na to o diri sa ako nga messenger higala kang Libby Clavis nga messenger na may mga importante mga messages, mga greetings ba or mga pangutana o niya atangin niyo karong taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay tagaan mo na mo kahigayunan higala sa pag-participate paghatag og dugang tubag sa pangutana nga maoy take upon karong gabhiona. Sublion ako ang tanan atong gina-welcome paniya atong mga viewers palihog lang no atong i-share mahigala sa gihapon ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sila nga makakita pod makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, panahon na mga higala nga atong basahon ang inyong mga mensahe nya alang ni atong wala pa makasugod og type diha sa message ihinay-hinay na higala i-send na pwede sa among number ni Brother John pwede dire sa comment section ato no. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa ang mga kahigalaan nato. Okay, thank you kayo. Naguna dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air nata diri mga brad. So thank you kay diha mga sir
ato nga madasigon o maabtikon nga station manager o atong CEO diha. Thank you kaayo. Thank you so much. God bless also sa Riverside FM Cebu og ang mga kahigalaan nato diha nga nagtan-aw sa naminaw sa ato nga programa karon kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa Riverside. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ni-upload si Sister Erixa Sinoy. Salamat sa pag-send og heart, Sister Erixa, o sa pag-love sa ato nga program. So thank you kaayo. Unya may gabi sa ni Brother Erix diya. Unya ato mga silingan diya sa mabuli. Good evening no diha sa mga pamilyas mga Lipalam, unya mga pamilya sa mga Sayod family, mga Maglasang family, mga Saga family, atong gina-welcome no, mga Serapino, o ngadtos mga Nugas family nga always nagapaminaw, mga Sumalinog diha atong mga silinganan. So sa tanan diha nga naminaw diha sa mabuli, nagtan-aw sa ato nga live broadcast karon, atong gina-welcome. Good evening Lanster PB diha Pasyol, nila ni Brother Junior Clavis diha nga always magatan-aw na. Nila ni Sister Berbina diya, Elosorio. Always ginang mag-live, magtan-aw sa live iyang makabataan. Okay niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pag-send og mga heart, Sister Ginaline, og pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya po si Brother Rufino Moreno. So thank you Brother Rufino sa pag-heart og pag-pray. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, o maayong gabi usab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si LV Leccionis Ihorango. Kayang mensahe, kumusta ninyo diha Brad? Og maayong pagpaminaw diha sa akong papa og mama diha sa Tambungon, watching from Cavite. Dayo karon Star LB sa Cavite. Good evening nimo diha unya amping. Unya pod si Nel Guarin. Mayong gabi Kuya John og Kuya Livy watching from Manlabay Church, Toboso, Negros Occidental. Okay, salamat. May gabi sa Manlabay Church, just Toboso, Negros, no? Thank you so much pag-view ninyo sa atong program. God bless to inyo tanan diha. Okay, salamat po ni Brad Pipi no sa pag-send og mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you kay Brother Pipi. O niya po si Marlon Federicos. Mayong gabi Brad Libby o Brad John og sa tanan nga nagtan-aw og naminaw watching from Bangkal, Kasya, Lapu-Lapu City. Okay, thank you kaayo Brother Marlon Federicos sa imong pagpakiguban sa atong programa karon. Nanukad kinigikan sa Bangkal, Kasya. Duha ni ka kahoy no, Bangkal ug Kasya, Lapu-Lapu City. Thank you kayo. Niya po si Regifel Ibanez. Good evening sa tanan. So good evening dong Regi. Niya po si Herman Pansoy. Sir, I'm watching from Baguntaas, Valencia, Bukidnon. Salamat kayo no. May gabi sa Baguntaas, Valencia, Bukidnon. Thank you so much sa pag-view. Okay, thank you kayo Brother Hernan Pansoy. Okay, ito na isa ning tanawon ang pikas nga Monitor Higala. Ato ning lantawon ang mga nag-heart sa ato nga program o ang mga nag-like. Aritos nag-heart pag-una niya si Jolina Rizal Aquino. Niya po si Ronaldo Bragat, Ginaline Lumuntad, Ronilo Itang, LV Lecciones Ihorango, Nunahani Monterde Punay, Nikki Sumalinog, Regifel Ibanez, Nerfi Pedrano, Ayan Kevin Dorotan, Lowell Nodalo Estrira, Lovely Elosorio, Giso Tony Buok, Chari de la Cruz Nugas,
Erixa Sinoy, Neil Guarin, Elmodam Flores, o Kiana Faith Eitang. May gabi nyo dahi kina. Salamat sa pag-view dahi kina. Aritas sa mga nag-like. Niya din ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Niya pod ang pikit-pikit John, Brother John, pikit-pikit diya sa Ginpilakan. Niya pod si Lito Borinaga. Niya pod sa Laverne de Los Santos. Okay, may gabi no. Tuning karaan gud kayo nga igsoon og higala Brother Libin, nagkita mi ganina Adidris Dams uban sa mga kuan pod, uban nga mga mother nga nag asikaso sa ilang mga anak while nag-eskwela sa dams. Okay, niya sad si Tumaylo Linad Ohay, Abi Suway Bagyo. Sir, may gabi diha sir. Kanya niya sad si LV Pitogo, LC Pitogo. Das Brother Amay ni diya sa San Jose, may gabi niya Brother Amay. Kanya niya po si Marlon Federicos. Okay, ato ning balikan pagtanaw ang pikas sa mga screen. Okay, niya si okay, ato ni tanawon. Niya si Brother William Tadlas. Salamat sa sa pag-heart, Brother William. O niya po si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Good evening ninyo, Brad. I'm watching. Salamat kayo, Sister Arlene. O niya, may gabisad sa imong darling diha o sa inyong anak. Good evening yung tanan diha sa Bugo City. Okay. Ato sa ning lantaw higala ato nga messenger. Kay diay daghansad nga mga kaigsunan nato nga nagtan-aw pod no. Kanya diri sila nag-message sa ato nga messenger. Okay. Ato ning tan-aw ning mga kahigalaan kaigsunan. Okay, ato ning Leon Makadiyot. Niya si Ma'am Celia Arrogante. Salamat kayo nyo, Ma'am Celia, Dr. Bean. Asa naman mo ron? So, may gabi niyo diyan, no? Niya po si Brother Andy Nobal. Niya nakikuban sa nato karong gabi na si LC Jordan. Okay, ato pa ning tanaw ning uban. Niya po si Sister Jenny Rama Fermin. Niya po si Brother Ronilo Itang. Niya po si Dongbab Ritoya. Salamat po Dongbab. Niya ato po nakita si Dong Sensor Somalinog dinhi. May gabi Dong Sensor. Niya po si Brother Ronilo Itang. Thank you sa pag-heart. Niya po si Brother Jimar Kulis Gabaton. Niya sad si Brother Cesar Elguera. May gabi niyo Brother Cesar. Niya ato paging tanaw ning uban niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby. Niya salamat sa mga heart o kamot nga nagpray. May gabi ni Sister Ginaline. Niya po si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa pag-like Brother Ronilo. Niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Salamat po sa pag-love o pag-pray Sister Ninfa. Niya po si Nicky Somalinog. Salamat po sa pag-heart. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa pag-like. Niya po si Henley Ebo. So thank you sa heart. Niya ato pa rin tanaw ning uban. Okay, ni Asad si Lovely Elosorio. Salamat sa pag-heart. Yeah, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. May God bless you and your family. Okay. Niya pa itong tanawin si Rolls Soto Tams. Nakiguban sa nato si Abi Suway Bagyo. Okay, ni Asad si Sister Merlin Derdir sa dakit ni. Niya po si Sister Elpidia Coro. Good evening, Brad John o Brad Libby o sa tanang mga nagtanaw o naminaw sa pulong sa Dios o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. So good evening ni mo dia Sister Elpidia Coro
diha sa Matag-Ob, Leyte. Okay, mo ni atong nakita higala sa ato nga messenger. O niya, balikan tani dinhi ang mga nag-message. Okay. Niya si Herman Pansoy. Sir, is ako, singer, composer ko. Pwede kong muhatag og sample nga religious song. Okay, salamat. Mura di ni si Sadrak Zambrano. Si Herman Pansoy. Og okay ra nimo Brad, kanang padad-ila mi dirig CD kay aron amo sad na kanang imong awit makuha na mo na dire. Unya basig na apoy mga kaigsunan nga pwede sa iyang album version ato lang tanahon diri sa ganahan yes para makuha na kay naam say mga kaigsunan nga gusto ana mo tinil kay ilang patukaron sa ilang pulianan lalo na sa adlaw Sabado. Salamat. Okay. Niapod si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening, Brad Libby o Brad John. So, good evening, Ma'am. Niapod si Sister Merlin Derder. Good evening, mga kapaglaom. Salamat sa paglab. Niasad si Pastor Jomar Compuesto. Mayong Pastor, may gabi na, Pastor. Watching here in Cebu City. So, thank you kayo, Pastor. Nana pa din Cebu, bisiha gini Pastor Jomar. Wag gini mga taong gwapo, kugyan, Pastor, busy kayo, pero ay lang ginmig kalimti, Pastor, ha? Thank you, Pastor. Okay, salamat kayo. Anya, isde ko, sir, pwede kong muhatag og sample sa akong original composition, religious song, kay ipasa nako asa dapit. Pwede sad sa kuan. Pwede sa pwede sa akong account tigala sa kang Libby Claves. Ato nang testingan og patukar sa diri unya. I-search lang Libby Claves nga account. Aron ato na matistingan og patukar ni sa atong programa. Pero na kay kuan diha kanang nas YouTube na imo makanta, pwede sad nga imo lang i-send din ako ama sa gunoy og iya gining YouTube Brother Libby daw diretso na lang ang tao sa YouTube. Ang kaning manggod unta mangyon ani para nga mulapad ang iyang gitawag og ministry. Kinahanglan gyud unta nga naay makapalit ani kay og iagi lang di sa YouTube. Okay raman pod pero ang sa iya gud mag-agi makakuan pod siya makakwarta unya iya pod mapatad paladman mapadak-an niya o unsay plano niya may tungod sa talento nga iyahang na batnan. Okay, ato ning balikan og tan-aw higala ang pikas nga screen. Ato ning tanawon okay, nay mga bag-o sad nga ning sulod. Niya si Janeth Dihito Ignalig. Ako ni pagumangkon pa rin Libby. Salamat dahil sa pagbiuda. Ingat mo diya. Okay, asad si Ronaldo Bragat. Kanya Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos. Kanya ato pa rin tanaw ning uban. Niya si Edelberto Rina Sumalinog sa sugod ni. Kanya si Ma'am Esther Mulihon kay goban sa dato karon. Rolando G.R. Beldosula. Kanya na po Brother Jedel Peritos. Thank you po. Niya po si okay. Ato ning tanaw ning uban nga bag-ong ning sulod. Okay, arita di sa pikas sa mga nag-like, ang mga naidugang dinhi. Okay, niya si Lito Borinaga. Lito Borinaga. O niya po Antonio Itorma. Yuyong Alerta. Nakigoban sa dato si ito, asawa ito ng pamangkin ko, Brother Libby. Brother Yoyong, thank you so much sa pagbiyo mo sa gabing ito. Naway pagpalain kayo ng Diyos dyan. Ingat kayo, lalo na sa kalusugan nyo. At pagpalain kayo ng puong may kapal. Sa lahat ng oras, tayo ay hindi makakalimot sa ating Panginoong Diyos. Salamat sa inyong lahat at salamat sa pagbiyo Yoyong. God bless you and your family.
Okay niya sad si Sister Lelita Espinosa. Taga Burak Nabal. Niya sad si Brother Jonathan Villacastin ani sa Bantayan Island. Niya pod si Brother Alvin Risoor. So muni mahidugang mga higala nga nag-like sa ato nga tulumanon. Okay. Padayon ta sunan higala before tamo niya pod si Sister Ella Lipalam. Okay, di adere si Herman, pwede sir og messenger lang nako i-forward taga ko og FB account. Okay, ako lang FB, ako lang kuan FB kang libe labis lang nga account. Walang diha, Brad. Unsa to sir, imo FB account yaw paspasa og sulti akong i-forward sa imong Facebook. Okay, Livy Clavis. Muna siya. Livy Clavis. Makita mo labas na diya sa imong Facebook. Makita na niya. I-send lang sa ako messenger niya. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mao'y ato nga salo-saloan karong gabi na. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta sa gipaluap nga atong hisgutan la previous nato nga program dunay pangutana, no? Nga sir, nganong dili man mo magbautismo og bata tungod ba kay dili mo makakwarta? Unya ato na nga gipasabot. Unya sa sunod ni ay paluap nga importante sad ning mga bahina. Okay, kung ato nga basahon dinhi ang gihisgutan dinhi sa panahon sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles sir, sure mo nga walay bata nga gibautismuhan, mga dagko gyud. Okay, salamat kayo si Rodel gihapon ni Buscaino ang inyuhang tigpaminaw. Okay, Brother Rodel Buscaino, nasayod mo, nahibalo na mo nga kini nga programa based on the Bible ni. Busa kami diri ang among mahimo ang pagpasabot ra gyud sa mga butang nga niya sa Biblia ug among nahibaluan ug nakatunan dinhi sa Biblia. Atong gipasabot o gihisgutan na kagabi, tanawa ra gud ha, ang gisulti ni Kristo sumala sa Marcos 16:15 o 16 gisulti, busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita. So dinhi usa tanining puntuha mamalandong ug maghuna-huna. Sugo man ni Kristo nga iwali ang maayong balita. Sa imo bang paghuna-huna o pagpamalandong, Brother Rodel, kawalihan mo ba ang gagmayng bata sa maayong balita, lalo na sa mga infant? Kay mo magini kasagaran karon nga makita nato nga talan-aon nga ang simbahan nagsupak gyud sa mga butang nga niya sa Biblia. Hinoon doon naman dire ako nga kanana ang balasahon is the faith of our fathers, no? Gisgutan din anya ang kuanig kang James Cardinal Gibbons man sumala sa gisgutan din nga ang kanini ang Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Tanawa ra gud sa page 98. Ato uning basahon din Nag-ingon si kang Cardinal James Gibbon niya, nag-ingon, God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from what I have said that the Catholic Church is the opposed to the reading of the Scriptures and or that she is the enemy of the Bible. The Catholic Church, the enemy of the Bible. Kini sa libro ni nga The Faith of Our Fathers. Karon, kung ato gyud nga tan-awon, ang simbahan
naglubag sa kamatuoran nga nias bala ang kasulatan. Unsay kamatuoran? Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So pulong sa Dios, meaning nga ang simbahan nagtuis, naglubag sa kamatuoran. Ni anang mga puntuha akong balikan ang Marcos 16:15 o 16. Nag-ingon si Gnisos, iwali ang maayong balita. Karon, pamalandunga ko no, kung mahimo ba ang pagwali sa maayong balita diha sa mga infant, sa gagmayng mga bata. Then sunod sa 16, nag-ingon si Kristo, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Diin man ni nagsukad o nagagikan ang pagtuo. Diha magagikan, diha magsukad sa iyang nadungog o nabati. Karon ang gamayng bata, ingnon ta lang makabati man, pero dili makasabot. Ingon ang mutuo o magpabautismo maluwas. Asa may pagsabot nga imong makuha nga ang bata dunay mahimong pagtuo tungod sa iyang nadungog og nabati sa maayong balita. So dinhi hulagwaya kay ang imong pangutana gud siguro gid mo nga way gagmay nga gibautismuhan panahon ni Kristo ug mga apostoles base sa mga nasulat sa Biblia, sure gimi way gagmay, way mga bata. Tanawa ni apay gihisgutan din hiyo. Sumala sa gihisgutan ni Kristo gihapon sa Mateo 28:18 ngadtos 20. Kini ang angay ug pamalandungon pag-ayo. Ingon sa 18, ug si Jesus miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Niya usa ta, himuan ninyong mga tinun-an. Mauna nga kamo nahibalugid, kamong nagsunod kanuna itong programa, daghan ng mga lugar o dapit na hitabo nga naay mga simbahan sa Seventh-day Adventist nga dunay mukalit lang og sulod. Sama ni Brother Ricardo Incabo sa Victory, Calatrava, Negros Occidental. Si Brother Ricardo ning adto ra man gyud dito sa simbahan ning presentar nga magpabautismo, nadudahan pagani hinuon siya sa mga kaigsunan nga di ba kani offshoot. O niya iyang gisulti na minaw tong programa. O niya karon uban pa dinis kaduawan, naay mga tawo mo presentar nga magpabautismo. Karon niya ang gisulti ang mutuog magpabautismo. Ang desisyon sa pagpabautismo nagagikan kana sa iyahang pagtuo. ug ang iyang pagtuo nagasukad pud na sa iyang nadungog og nabati. Ang gamayng bata makahimo ba siya? Sa pagpaminaw nadungog bati makahimo ba siya sa pagtuo? Makahimo ba siya desisyon sa pagpabautismo? Dili. Balikan ta ang giingon ni Kristo sa 19. Himuan ninyong mga tinun-an, mao na Bible studyan bisag mo presentar na nga magpabautismo pero gihangyo ra gyapon nga mag-Bible study. Nga naman, himuang tun-an. Unya ang bata, unsa man na ma-Bible studyhan nimo na, matun-an nimo na. Ang gisulti nga magabautismo kanila sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo, mao na ibautismo ngadto sa mga natun-an, ngadto sa mga natudloan karon. Kinahanglan gid ang bautismo tudloan una. Unya kinsa maning kwalipikado nga pagabautismuhan. Sumala sa 20, Mateo 28:20, nagingon, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Malinaw nga ang tudloa ang bautismuhan kadtong natudloan ug pagbautismuhan sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo. Kinsa man ni sila? Kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo
Mo nang gisultis 20. Karon ang gamayng bata, imo ba nang katudluan sa nang gisugos Ginoo? Dili kay di man na makasabot. So analisaha nga kining mga bahina ngadto ni sa mga dagko na. Mga dagko na karon niya ato nga tan-awon. Doon na say mga tao sad o pundok dili man ta ingon nga nanira pero ang ato ba hisgutan ta lang ni parang makumpirma landi-landi nato. Naasay mga pundok sad nga nagsunod sad aning magbautismo sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bautismuhan. Bautismuhan. Dagko pod. Pero ang diferensya, basta diferensya na gani pansinon gid na ninyo. Kay ang diferensya meaning dili gyud mo'y mauhaom. Nganuman, tungod kay wa gibautismohan nila pero wa tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Sa wala pa na bautismuhi, nagsupak sa adlawng igpapahulay kay imbis Sabado ang gitudlo sa Ginoo, di sila Domingo hadtos gitudlo sa tao. Tanaw ha? Unya sa wa pa na bautismuhi, gisupak ang napulo ka sugo. Sa wa pa na bautismuhi, gisupak ang balaod sa pagkaon daytari lo kay gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Karon sa diha nga nabautismuhan na, nabautismuhan na, maora man gihapon. Nagsupak sa adlawng ipapahulay, nagsupak sa napulo kasugo, nagsupak sa balaod sa pagkaon, nga unta nabautismuhan naman. Ang rason nga nung maulang gihapon nagsupak tungod kay wa tud gibautismuhan lang pero wa tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. So Brother Rodel Buscayno, hinaot bang nakuha ni mo ning mga bahina, imo ning nasabtan ning mga bahina. Karon niya, sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles, tandaan gid nimo panahon sa pagpangwalis mga apostoles. Buhat 2:36 paingon sa 38, 40 ug 41. Nagingon sa Apostol Pedro, busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga si Jesus gihimong Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Mo na ipamatuod Apostol Pedro. Ano Apostol Pedro? Tanawas 37. So sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing kang Pedro og sa uban pang mga apostoles. Tanawa ang pulong sa Dios may mga panahon nga imong madungog o mabati, masakitan ka. Nga naman, ang Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espadang duhay sulab. Hait, meaning makasamad. Mauna kapag ang tao nagtuo, nangalagad, nagsimba sa Ginoo, pero iyang gisupak ang pulong sa Ginoo, maagian gani siya sa pulong sa Ginoo, masakitan gid siya, masamaran gid siya kay ang pulong sa Dios sama sa espada nga duhay sulab. Karon, matod pa gisakitan sila sa kasing-kasing. Pero ang nakanindot nining mga tawana panahon sa mga apostoles, kay wa sila bad reaction. Ngano man, og sila nangutana kang Pedro nga nagingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Nay mga taong masakitan mo react, muhimo bag mga di maayo nga reaksyon. Pero nangutana, unsa may maayo nga among pagabuhaton? Kamo karon nga naminaw niini nga programa ug inyong gipamatian ang pulong sa Dios, dili ba pwede nga kining mga bahina, kining mga puntuha, inyong sundon og himuon, mangutana unta mo kung unsay inyong buhaton aron kamo maluwas. Unya unsay tubag ni Apostol Pedro? Nagingon sa 38. Og si Pedro mitubag kanila nga nagingon. Kinsay gitubag ni Pedro? Kadtong mga taong ilang giwalihan, mga dagko nga mga tao, dili gagmay nga mga bata. Og si Pedro mitubag kanila nga nagingon, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang pangutana, gagmay ni bata? Pag hinulsol mo, unsa mas bata pag hinulsol? Pag pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo, matag usa gyud. Sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong sala. Ang bautismo, pinagi kang Kristo o gunya alang sa kapasayloan sa sala. Busa kon ang tao
nagunahuna siya nga siya nakasala o gusto niyang iyang sala mapasaylo, no choice, magpabautismo gid siya nga naman alang sa kapasayloan sa sala. Pero dili sa ning tawa na magpabautismo, wala siya gipugos, wala siya gipilit, pero nagpabilin nga dili mapasaylo ang iyang sala o dili pud siya kadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Brother Rodel, ang pulong sa Ginoo klaro na diha nimo. Tanawa sa buhat 2:40 ug 41 nagingon, ug sa daghan pang mga pulong sila na naghimog mga pagpamatuod. So ang pulong sa Dios ipamatuod gyud na samas mga pagpamatuod sa pulong sa Ginoo dinhin ining programa nga inyong ginapamatian. Jesus is our hope. Si Jesus lang ang atong paglaom nga muusab ug mobag-o sa atong mga kinabuhi. Higala, nagunahuna ka bang mausab ug mabag-o? Walay lain nga imong himuon ang pagduol diha kang Ginoo. Ha? Ingop pa nagiunaha nga og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Mo na gisulti ha. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Mo na gisulti ni Apostol Pedro. Unya nagingon sa 41. Og unya gibautismuhan tan-awa ra gid ha. Brother Rodel. Og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Kinsay gibautismuhan? Kadtong midawat sa pulong sa Ginoo. Karon ang gamayng bata makadawat ba? Dili. Unya nagingon ang sunod. Ni adtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Ang terminong gigamit tao, it means dagko. Kay kung gagmay pa, nagingon may 3,000 ka mga bata. Meaning, gagmay kay mga bata man, pero 3,000 ka mga tao. Kining mga tao na midawat sa pulong sa Dios, nasultian sa mga pagpamatuod sa pulong sa Ginoo. Nagingon, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao na hidugang nila. Wa man 3,000 ka mga bata. So sa panahon sa mga apostolis, dagko gyud. Ang gikuan, dagko gyud ang bautismuhan. Unya ni apa Brother Rodel, kun atong tan-aon, pamati ragod dinhi sa sumala sa buhat kapitulo 8. Ako laning isa mare. Nga ni tawag dinhi gitawag og Ginoo ko. Nga kini to na gipamatud-an sa Biblia nga buotan mayo ning tao og kini siya nahimo ning sinaligan sa reyna sa Ethiopia nga si Reyna Candace. Ug unya misimba siya ni adto siya Jerusalem. Unya human niyag simba, miuli siya nagsakay siya kalisa. Kung inyong susihon kining mga puntuha sa unang mga panahon, only nga mga VIP lang nga mga tao ang makasakay aning kalisa. Ug saan pang siya nagsakay sa kalisa, dala-dala niya ang Biblia. Ug nagbasa siya sa balasahon sa Biblia nga si Propeta Isaias. Nahitabo lang nga wa siya makasabot sa iyang gibasa. Ug unya ang Espiritu Santo misulti kang Pilipi nga naay tao nga nagsakay sa kalisa nga wa siya sa kasabot sa gibasa, kuyog niya. Dito ni sa kananaang Gaza. Ug unya gipangutana siya ni Pilipi, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Nya usaha man ako pagkasabot ug way magpasabot nako. Mao na Brother Rodel nga ang pulong sa Ginoo ipasabot yun na siya. Niya karon ipadayon nato ni sa pagbasa. Nagsakay sila sa kalisa. Nadugay na for how many miles na? Sigig dagan, sigig sila. Meaning nga taas ng mga oras nga nag-Bible study sila, nagtuon sila sa kasulatan. Ug unya nahitabo, nga naman ang mutog magpabautismo maluwas, nahitabo nga nakaagi sila tubig. Tanaw ra gado. Kininiang sa buhat 8:36 paingon sa kananaang 39 nagingon din niyo. Og sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot silang tubig. Kanang nagpadayon sa pagpanaw, nagtravel ba, nagbiyahe, unya, naunsa sila, nahiabot silang tubig. Og ang yunoko miingon, tanawa ana ay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Makaulang gani, makababag. Naay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Karon mga kaigsunan kung makialan kamong dugay nang nagsunod ni nga programa.
mangutana ko sa inyo ha, unsa pa may makaulang sa inyong pagtuo, unsa pa may makaulang sa inyong desisyon nga dili mo magpabautismo? Ang gingon din na usap na ay tubig, usap pa may makaulang sa akong pagpabautismo. Niya atong basa sa 30 City, og si Felipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo. So usa ka dako nga butang gyud nga kinahanglan ang tao do na siya'y pagtuo. Do na siya'y pagtuo. Ingon ni Felipe, kung na kay pagtuo mahimo. Nya unsay tubag nining Eunuco nagingon, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesus Kristo mao ang anak sa Dios. Karon mga kaigsunan, kini nga programa ang slogan ani inyong gipamati, Jesus is our hope. Nagatuo ka ba nga si Jesus mo'y muusab o mubago sa imong kinabuhi karon? Kung nagtuo ka niya na himoa ang pagpabautismo pinagi sa ngalan ni Kristo, og sigurado nga mabag-o mausab ka sa imong kinabuhi. Unya, kung imong basahon din sa 38 nagingon, og misugo siya sa paghunong sa kalisa, og silang duha, si Felipe og ang Eunuco, na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Tanawa ha, dako ni sinaligan ning Reyna Kandasi, bata bago ni, dako. Nanaog sila sa tubig ug unya gibautismuhan nga naman. Do na siya'y pagtuo. So kamo karon nga wa pay pagtuo, tuo na mo aron mo magpabautismo kay ingon si Kristo ang motuog magpabautismo maluwas. Unya kung atong basa sa 39 nagingon, og sa naghawas na sila gikan sa tubig. Kanang pulong ning hawas, oy, dili na kay gibubuhan, giwisik-wisikan, dito sa lalong nga tubig, nakahawas na sila sa tubig, si Felipe gisagdaw sa Espiritu sa Ginoo, og ang Eunuco wala na makakita kaniya, og sa iyang panaw, mipadayon siya nga malipayon. Igsoon, himua nga mahisama kas usa ka Eunuco, human siya nagpabautismo, pinaagi sa kang Kristo, nagpanaw siya, nipadayon siya nga malipayon. Gusto ba ka nga magmalipayon sa imong kinabuhi? Hinumdumi higala si Ginoong Hesus lamang ang atong paglaom sa kalipay o kausaban sa atong mga kinabuhi. So Brother Rodel, buskayno, palihog, tiksi ko diri og balik. Nahibaw naman mo sa among number kay pila na ni katuig, gisige na mo balik-balik. Kung unsay imong desisyon o unsay imong huna-huna sa pulong sa Dios nga imong nadungog nabtayan o nasabtan uban sa tanang mga naminaw karon sa atong programa. Mga kigsunan, ingon si kinini ang diya sa Santiago 1:21-22, nagingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Remember, dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala ang pulong sa Dios hindi mong gipamatian karon. Andam ka bang mudawat nini? Sigurado mamaluwas ka. Nangingon sa 22, hinoon tumanan ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw o kamunini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So, dili di ay ka na insakto nga igo ra kang maminaw unya di ka mutuman sa imong gipaminawan. Brother Rodel, uban sa nang naminaw. Hinaot pa nga ang Ginoo magapanalangin sa inyong panahon nga gihatag sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unta panalanginan kamo sa Ginoo, mabuhay ka, Brother Rodel, uban sa nang manaminaw karon. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Apan sa dili pa, si Brother Libby iya sa tan-aw di diri ang ato nga monitor kung din nindapita ang ato mga pinalangga mga viewers. Brother Libby. Okay, digon salamat Brother John. So ato ning ipadayon higala og tan-aw sa unahan, no? Ato ning tan-awon. Okay niya si Brother Moises Alex Leaban. Salamat sa paglab o pagpray. Niapod si Glover Sayod. Salamat po sa mga heart o kamot ka nagpray. Niya sad si Richard Burden Velarde. Maayong gabi mga kapaglaom. So, maayong gabi ini mo Brother Richard. Dias Toronto, Canada. No? Salamat kayo.
di ka gyud mawa og dugay dinhi sa atong programa like Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. No, salamat sa inyong pagsunod kanunay sa programa and hoping nga malipayon mo nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, niya po'y contribution ni Brother Mrs. Alex Liaban alang sa nangutana. Subay man gud ta sa Bible kung unsay giingon ni Kristo. Kung pangwarta ang hisgutan, wala nagbautismo ang SDA aron makakwarta. Mas klaro ang inyo pa nga nangwarta kay dili man bunyagan kun way bayad. Sayon ra para ninyo kay dili na kinahanglan walihan ang bata. Sa SDA dili sayon kay magwali pa. Kinahanglan pa nga mutuo ang walihan aron mabautismuhan. Kanina po, Sister Imelda Osabel Boratso, mayong gabi Brad John og Brad Libby watching from Buayahan, Midilian. Kanina niya po, si Lisa Ofias sa Almunicar, mayong gabi ninyong duha Brad, taga Kaungkod SDA Brad. So thank you kaayo sa atong mga kahigalaan diha sa Kaungkod. Okay, ato ning tan-awon ang Pika Sigala, mga nahigduga nga naglantaw sa nga program. Okay, ay ubay-ubay nga ato nakita nga mga bag-o nga nagtan-aw karon. Okay, ni si Welski ML, Brother Vidal Likigan, nakiguban nato niya si Ma'am Emily Dilaw Hilig, Mins Gabisay Sinada ni Dokos, nakiguban nato karong gabi una niya po si Brother Leonidas Tayom Sumalinog, nakiguban sa nato si Aileen Pantalion, Rose Ann Cator, o niya Vladimir Bragas. Okay, mo to yung mga bag-o nato nga nakita mga higala. O niya dito sa mga nag-like ato rin tanahon ni Asay Daghan nga mga nahidugang nagtanaw ni si Brother Mike Rivera, Brother Eleuterio Lagarisa, Anita Clavis, Cabaluna Clavis, kini asad si Darnell Casimero, Remedios Deheto, Hertrodis Siorpo, o niya po Sister Judith Pipito Baring Store, Rob Claire Molihon Flores, niya po si Junior Noiba, Alvin Arisoor, Ruel Aripunti, Aiden. Okay, mautoy ato mga nakita higala nga mga nahidugang nga mga nag-like sa ato nga program. Ani arita sa pikas mga higala nga screen ato ning tanahon, ni asay mga nahidugang nga naglantaw, ni sila si GJ or Gaymari Kalapuan, salamat sa pag-love. Ni Apos Belinda Luhira Tirana, ni Apos G. Margolis Gabaton, Sara Katampatan, Navigator Flores, o si Brother Abner Dualio. Okay, mo adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ni pa di ay si ato nakita dinhi si si Siring Ripaha Hidukyo. Mayong gabi Brad John og Brad Libby. I'm watching from Lapu-Lapu City. Okay, daghang salamat Igsoon Siring, no? Born again begini Brother Libby, pero nakuan ra gini siya, nakabig ra gini sa atong programa. Salamat sa imong mainiton ug mapinadayon nga pagtuo Sister Siring. Ginoo magapanalangin nimo nya. Kumusta ni Chris Jen imong apo? Okay, adto tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang utana mas murag confuse siya wa ba gid ay kunoy mabasa diha sa Biblia or sa New Testament nga ang mga apostol wa ba gid ay mang bautismo sila og bata, infant. Wa gid higala, wa gid tay mabasa diha sa Biblia. Wa gid tay mabasa. Ang mabasa noon ang mga gibautismuhan sa wa pa gibautismuhi, ginatudluan sila, ginawalihan sila. Kay sa atong mabasa diha sa Mateo 28:20,
panlakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa kalibutan. Sa ito pa, tun-an usa, Bible studyhan usa. O niya, o niyong basa ng 20, gayon niya, ug tudlui sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Patudluan. O niya, bautismuhan din sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Arikas buhat 8:12. Ang gisulti po niya, na may gisgutan po diha ng bautismo. Ang mabasa diha, og sa diha nga nanagpanuo na sila sa pagmantala ni Filipe sa maayong balita na nagpabautismo sila, mga lalaki og mga babae. Kanusa sila na nagpabautismo? Sa dihang nakadungog sila sa mensahis maayong balita. Giwalihan sila, ginatudloan sila. O niya, sila yun mismo mihimo sa ilang desisyon sa pagpabautismo. Human sila nakadungog sa mensahis maayong balita, naminaw sila ayog, nakasabot sila. O niya, sila na nagpabautismo, mga lalaki ug babae. Mahimo ba nis mga masuso? Kana mga infant? Dili oy. Way wali-wali na. Way wali-wali nga naman kay di man nakasabot, wa pa man taw ni mayong wa pa man huna-huna ng mga bata nga wa pay tuig, bag-ong na tao, mga infant, mga masuso, di pa na kasabot, inosente pa na. Munang Diyos Biblia, wa gyud tay mabasa nga record nga dunay usa ka infant bata nga gibautismuhan. Ang gibautismuhan ng Diyos Biblia, makita nimo, ginatudloan sila, ginapasabot sila, gitudloan sila unsay buhaton. O niya, sila mismo personally mihimo sila ilang desisyon sa pagdawat sa Ginoo ingon nga manuluwas. Ni ako basahon, ako ning gitan-aw sa Google mahigala. Ako ni basahon ingon dinhi believers baptism is clearly taught and all throughout the New Testament. Infant baptism is never once mentioned in the scriptures. Banday muna yun sa Google Infant baptism is never once mentioned in the scriptures. Babies are the way too young to make the important decision to commit their lives to God, turn from sin, and believe in the Messiah finish work on. So, ginisgutan din nga ang mga bata o mga infant, bata pag na sila, di pa na sila kahimo og importanteng desisyon kay wa na sila kasabot. Di na sila makakomit sa ilang kaugalingon ngadtos Ginoo. Di na sila kahibaw pagtalikod sa sala kay wa na sila kahibaw kung sa'y sala, inosente. O niya, wa pa na sila huna-huna sa pagtuo mahitungod kang Kristo nga nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Manang gitinaw din infant baptism is never once mentioned in the scripture. Dili mabasa. So, kaya di mabasa, wag ito'y mabasa. Kaya nga pa'y mabasa, basahon na mo. Pero wa may mabasa, manalisod kayo ng basahon na di mabasa. Kaya wa may mabasa. O niya pa itong basahon din niyo. Ato nin tanahon ang pagpamatuod. Matod pa sa Doctrinal Catechism by Stephen Keenan sa page 184. Dili makita sa kasulatan o sa Biblia nga dunay usa ka bata nga gibautismuhan. So, di gyud makita sa Biblia nga dunay usa ka bata nga gibautismuhan. Ang gibautismuhan mga dagko gyud higala. Munang kabibiri kay mga dagko may gibautismuhan, so Bible based ta mga higala. Kay mao man na as Biblia, mo'y atong sundon. So nagpasabot na nga ang bautismo sa mga gitawag og mga infant baptism inimbento lang na higala sa tao, kay wa mas Biblia na. So giimbento sa tao. Nagpasabot nga pagtulunan lang ng hinimos tao
o ang Marcos City, City nga tos 9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon, ilang gipakadoktrina ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Gipakadoktrina, nagsugo sila mga pagtulunan nga tao lang naghimo, dili ang Dios. Ang Diyos sa Biblia, kawang lang. So, aron di makawang, o unsay gitudlo sa Biblia, mao'y atong sundon mga kahigalaan. Okay, ni si Brother Edwin Iscario, maayong gabi sa inyo tanan, Brad John o Brad Lib. Greet ko sa taga Kaungkod, sila si ni Pare Anibal Almonicar, Sister Lisa Almonicar, Brad Jerry Ofiasa, ilabina kay Lula Itay, salamat and God bless. Okay, wa naman tay panahon mahigala sa di pahingpit puso niya atong team song atong i-play. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nagapaminaw karon. Dadaas kahayag sa pagpangalaga di kanimo. Ipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Libby Clavis, o uban inyong ubos nga higala gigsoon, Brother John Dito, magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ang tulong ko, karuna tuwa siya, dito sa kalangitan, naganda mo kuluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyong sa Diyos ato nga pala